Hello guys! Karon gusto na akong i-share ninyo ang akong kasinatian sa usa sa mga dapit nga dugay na kaayo sa akong bucket list, ang Grand Canyon. Sa kadugay na akong nagdamgo nga makakita ani, sa katapusan nakabot na gyud nako. Sa akong pagbisita gikan sa Las Vegas, naduaw nako ang Eagle Point ug laing destinasyon nga gidala mi sa bus. Let's go guys! Sugda nato ning adventure! Ang biyahe gikan sa Las Vegas padulong sa Grand Canyon West mga duha ka oras. Along the way, nakita nako ang nindot nga desert landscape sa Nevada ug Arizona. Sa pagpadulong namo makita nimo ang dagkong mga kabukiran ug hinay-hinay nimo mabati ang excitement kay kahibalo ka nga duol na ka sa usa sa pinakanindot nga natural wonders sa kalibutan. Pag-abot na mo, pirmiro na akong gibati kay excitement ug gamay sab nga kakulba kay kini ang unang higayon nga makakita ko sa tinuod nga Grand Canyon. Paglakang nako sa viewing area, grabe gyud ka breathtaking ang talan-awon. Dili gyud nimo ma-imagine ang kadako ani tungod kay sa litrato lang gud nimo ni siya makita. Live na gyud ni siya guys, makaingon ka nga lahi ra gyud ang experience. Ang una namong stop kay sa Eagle Point. Kini nga lugar na ilhan tungod sa porma sa mga bato nga murag agila kung tan-aw nimo gikan sa layo. Ang pagtan-aw nimo sa agila nga porma makapahilom kay grabe ang pagkahimo sa kinaiyahan. Ang usa pod sa highlight dinhi mao ang skywalk. Usa ka glass bridge nga mulutaw murag ibabaw sa canyon. Nag-attempt ko og tan-aw pero wala ko ni sulod. Una, medyo mahal. Pero ang view sa palibot walay pagkapildi. Pero ang pinaka una nga rason kung ngano nga wala mi mosulay sa Skybridge sa akong amiga tungod kay daghan sila og mga rules guys. Una, walay bag nga madala dito sa skywalk. Ikaduha, dili ka pwedeng mag-video-video. Ikatulo, kuhaon gyud ang imong mga eyeglass. Tanan kay dili sila gusto nga may mahitabo sa Skybridge. Naglibot-libot ko sa Eagle Point ug nagkuha og daghang mga pictures. Naay mga spots nga nindot kaayo, pang selfie ug pang group photos. Naka-timing pud ko nga dili kaayo daghan ang mga tawo nga mabisita sa Grand Canyon. Mao nga nakakuha gid ko og nindot nga mga shots. Ang advice nako, kung moanha mo pangita og spots nga layo sa crowd para mas enjoy ninyo ang view. Human sa Eagle Point, gidala mi sa ikaduhang destinasyon gamit ang shuttle bus. Didto mi sa Guano Point, usa sa mga paborito sa mga turista kay grabe ang 360 degrees view sa canyon. Sa Guano Point, pwede kang makasaka sa usa ka gamay nga bukid aron makakuha og mas taas nga perspective. Grabe gyud ang hangin dinhi guys ug bugnaw sa paminaw. Nagpahuway mi ug nag-enjoy sa pagtan-aw nga walay kaparehas. Sa tibuok experience nako, nalingaw gid ko sa katahom sa Grand Canyon. Pero akong ma-recommend sa inyo kung moadto mo, siguraduha nga magdala og daghang tubig kay init kaayo labi na kung summer. Magsuot og komportableng sapatos kay daghan kaayong lakwon. Magdala og snacks kay mahal ang pagkaon sa sulod. Anda mo sa panahon kay usahay, init kaayo unya kalit lang mobugnaw tungod sa hangin. Grabe gyud kaayo ang akong gibati nga natuman na gyud nako ang dugay na nakong pangandoy nga makakita sa Grand Canyon. Dugay kong nagplano ani, sige lang tan-aw og research, pero karon akong masulti, worth it gyud. Kung naa mo sa Las Vegas, ayaw kalimti nga bisitahon ang Grand Canyon kay usa ni sa mga lugar nga dili nimo makalimtan. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw sa akong adventure dinhi sa Grand Canyon. Kung nagplano mong muanha, pag-andam lang og maayo aron ma-enjoy ninyo ang experience. Hangtod sa sunod natong adventure guys. Bye!